Sino ni muhang tinanong ano? Kabal dito, mani mo. Mga po iso kayo. Masakpan, dili kayo magpakurat. Taas sa panaw, yan, away ka ba yan? Saan na ka na? Sige ron! Ito na ni Bakya. Tal! Pero maglaay yung sa may trip na to ron? Lay, lagay niyo sa may itong trip phone ron. Luto tag. Kapayas, unta to. Nagay kapayas na. Sakto kayo, kaya naitanong mo kung papan to papayas. Nagko to bunga. May pasakto kayo. Yung kanala itong lutoon. O, tana, ato doon. Oy, testingan na ito naglutong kapayas. Lami ba na? Layo, pag ganyan yung kapayas ya ka. O, stansya pa kamay. A few moments later. Naam lagi ni. Nagusto mo siya. Usap na, oh. Di ka mo na ako na, kahit usilaw ka na mo. Kamera ko na, ganun na bukbuot at kuha nga. Mga din natin ano. Tasya, pumanas ako. Taka mo, kabal dito na kayo mo. Runga na dag. Maura po ni nangawat ka, isog kayo. Para makakat ka. Gusto mo na eh. Paano yun ah? Sino ni muhang tinanong ano? Kabal dito, mani mo. Mga po iso kayo. Masakpan, dili kayo magpakurat. Taas sa panaw, yan, away ka ba yan? Ano ba eh? Hindi mo na yung muhang tinanong. Lukot pa para Carlo. Papa Carlo, boy. Saan na ka na? Sige ron! Ito na ni Bakya. Dili, galutoon na. Nato na yung manang gyapon. Kita gyapon mga ona ni. Kamera na kuha na ikaw. Di, kay isog kayo. Isog mo kayo. Isog kayo. Kaya sa may atong mga ito na, danaw na sa kuwan. Dalon na. Taya. Oh, dadan na eh. Ukot taya. Hilas mo na ning Dire? tuwa na. Hello. Bandito mo dire. Hello. Ikaw, apil ka? Wala. Basakpan, dili kayo magpakurat. Yung saong na nato eh. May pa lutuon na nato eh. Timayam ka luto eh. Buti-buti lang mo, kalutoon na lang kayo. Doon saman. Ato na lutuon eh. Wala kihamay ka mo. Di lang ito rin pagkaya kay. Luto mo sa. Di lang. Mawanan po na itong trip ng taron niya. Naaptan na ito na siya, di ka na lang lutoon. Yung papa? Ako rin bahala to. Anak utro ha. Ngotro ba yung sunod hiluan? Ganam, lay! Ngotro ba ganun yung hiluan na tika? Huwag ka na mga choy! Ato na asong dyan atong kogisyo! Ato na lala atong matika! Tara! Tara! Nailag ko na. Lipat ko. Oh. Ato na rin kami na rin. Nagtuong. Oh. Jupro. O sa bangan? Jupro. Jopro ba? Huwag siya rin mga choy! La. Ato na ilaw ng labas! Kompleto Ricanos! Ay, mekos! Ato ka dali! Oh, haha! Tara! Jopro. Pero mga choy, ato na ilaw na atong kapayas sa atong partner! Ako na lang. Ginawat mo niya mo kayo. Una pa ka dito sa punuan. Ay, sugaw ko nila. Ba ay. Human, ay bigos sa ato kadali, ha? Ay bigos sa ato kadali. GoPro. Ay bigos sa ato kadali, ha? Ay bigos sa... La. Huwag sunod mga choy, sa mami ato dugayon, ato na isunod ng atong tuno. Huwag sunod mga choy, ato na tiplalog pating sarap. Sunod ato sa bigos kadali, mga tulha, kay para mapila tong lasa later. GoPro. Yay! La. Mga choy, ato na ni haonon. Ano mga? Awaw kantog. La, karay lo. Kantog na ko, manglakaw mo mo. Huwag sunod mga choy, ato na ibobod. La. Siya rin? Lagi na mo sa mga tayo? Oh, mga choy! Eating na! Woo! Nagdarami mo tayo? Bukan yang mo rin. Patong ka nga. La. Grabe. Ano tayo? Fully turns. Tigupan. Igupan. Pangayom. Madam mga tayo, kakabugin na mo so. Grabe sabaw mga tayo. Minam mo so? Ginamo. Buwa po ba? Lo.
Hey, Gooper. Oh, Cooper. Asa, ayun, lalas ko. Yan, ginamos. Dah. Guwapo kayo kung sa'yo. Asa man? Ang kaya, ginamos ba? Magin mo luto po ng kawataan na ako. Maridang. Alipay puminga mga po yung nagtawat kay mga po yung luto lang Kaon. Ayun. Ay, mga choy, bidang na pulbos mga choy. Na? Ningot na mga choy. Na? Dah. Guwapo. Yan, mga choy. Ay, dapat ningot na mga choy. Grabe. Hindi nga. Mga choy, wala na yun. Pulbos ng ginamos, nahawan. Oh my God! Lady ka! Wow! Shout out kang Anali Misan. O sa talong ko ni Susan Mukila. Shoutout! O sa talong ko ni Norbert Abraham. Ug Mukbang 20. Shoutout! O sa talong ko kang Nervin de la Serna. Og 2 years, shout out. Shoutout! O kang Jen Westdan. Ug ang Jinilin Hilig, shout out. Shoutout! Shoutout sa ko ni Jinisa Lodnom. Og ang LJ Mindab. Shoutout! O shoutout lang ko sa mga kabalilik YouTube. Og ang Pilpak. Shoutout! Shoutout ko ni Lourdes Sabino. Og ang Dudong Ako. Shout out kang Rodson Kwasi. O big shoutout dahil kang Rodolfo Jr. Shoutout! O mga choy, sa kinsa tuwa pa may shoutout no, comment lang mo sa among YouTube. Shoutout! Shout out.